Uy! Gibatak ko tamong duha sa imong igsuon. Ang ako lang unta, dili ka malulungan ang abisyo. Ayaw ko buti pa. Kay tungod wala ko nagsalig sa imuha. Wala ko nangayo sa imuha kwarta. Uy, anak, kabalo ba ka? Nagkanang isudlan nimo. Nadelikado kayo mong kinabuhi, anak. 5, 6, 7, 8, 9. Lamia dyan na makabaligya tagbato eh. Dako yung igo ba? Chloe! Chloe! Saan pa? Usa to ka tinuod? Namaligyan naman ko agdili maayo. Kasi nagingon pa. Ipataka naman kag-istorya da eh. Bulabok na kay kanil sa tong lugar, Chloe. Daghan na nagsulti sa kuha nga namaligyan ako bato. Ipataka naman kag-istorya da eh. Imuhang kaugaling ng anak, imong buat-buatag istorya. Bitaw ya, sino bitaw na istorya ni Papa? Tanawa, ultimo imong igsoon, kabalo sa mong binuhatan nga mo dinay pa ka. Ikaw ba? Nagparehara mong papa. Ikaw siguro natugan-tugan sa yahano. Nagpataka naman mong istorya eh. Ay nag-react ya, kay bistador kay ka. Oh, sige na, sige na. Nabuhat ako ni tungod sa atong kalisod. Uy, gibatak ko tamong duha sa imong igsoon. Ang ako lang unta, dili ka malulungan ang abisyo. Ayaw ko buti pa. Kay tungod wala ko nagsalig sa imuha. Wala ko nangayo sa imuha kwarta. Uy, anak, kabalo ba ka? Nagkanang isudlan nimo. Nadelikado kayo mong kinabuhi, anak. Pa, dako nako. Ayaw na ko buti sa akong kagulingon. Ya, paminaw ni Papa ba? Para na po na si Muha pod. Otro po ka, parihara mo. May kwarta oh. Tagaan ko nimo kwarta. Kaya ano, dawato na ko ng kwarta ha? Dili na ko na padawat, Chloe. Kay gikan na sa utan nimong binuhatan. Bahalang magkamangtas ka po, pre. Basta nila yung kumudawat na mong gihatag nimo. Mag-antos na yung kaanak ano kayan. Di man kaya mo mudawat. Sige, mula ka ako. Para manilawan niya akong utok. Wala ko sa kuya ba? Sige, Chloe, lakaw. Panahon na kapon mangita na kapon ka sa kuha. Kahit ka ako. Ya, naram na kadriday. Tama mo tingin ni Papa. Tama. Nga nang magbuot man mo. Karon pa ina mo magbuot nga nakakawartan ako. Nakwarta lagi ya. Pero dili sa maayo nga pamaagi. Ikaw, kumutuo ka sa tong amahan. Hala, pag-uban mo. Basta ako, malipayon ko sa kong gibuhat karon. Kadaghan kong kwarta. Ikaw gudya. Maabot na gyapon ang panahon nga magpasol ka sa imong gibuhat. Duol na gyapon ka namong duha ni Papa. Tan-awon lang nato.